Ania ang mga nag-unang panghitabo og kalambuan gikan sa lalawigan sa Subo. Mipasar og resolusyon ang Hunta Probinsyal kaniadtong Setyembre 6 nga nanawagan sa Department of Health nga punan ang supply sa mga bakuna alang sa mga kalungsuran ug dakbayan sa lalawigan sa Subo. Kinihuman na obserbaran nga daghan ang gustong magpabakuna apan nagkuwang ang supply niini. Ang taho ihatod ni Sheila Gravines. Nanawagan ang Hunta Probinsyal sa Department of Health sa kauluhan nga dugangan ang supply sa mga bakuna alang sa lalawigan sa Sugbo. Mipasar ang Hunta Probinsyal og resolusyon atol silang regular session ni adtong Lunes, Setyembre 6, nga giduso ni Bukal Christopher Dong Baricuatro sa ikapitong distrito. Matod ni Baricuatro nga sa nakalabay nga mga semana base sa iyang naobserbahan, daghan na og gipahimutang nga vaccination centers dinhi sa Metro Cebu apan ubos kaayo ang gidaghanon sa nabakunahan. So, ang bata sa batana is ang mga tao is either di magpa-vaccine or mamili sila sa brand. Whereas dito sa province unta, medyo okay naman ang supply. Pero kung sobra-sobra diri sa dito Cebu, why not allocate na lang ng DOH dito sa province? Dito, lagi mamili pero mas less ang PPA. Kasi mas daghan ganahan na magpa-vaccine na hindi na mag-choose sa brand. Nagtuo ang bukal nga tungod sa bag-ong variant sa COVID-19 nga mao ang Delta variant, daghan ng mga tawo ang gusto nga magpabakuna sa probinsya. Hopefully sa resolution namo na makita po na ang DOH na pwede pa posible pa mapunan pa ang sa province. Miawhag usab siya sa mga tawo nga wala pa magpabakuna nga dili magduha-duha sa pagpabakuna. Atol usab sa session, gipasar usab sa Hunta Probinsyal ang resolusyon nga giduso ni Bukal Glenn Soco nga nagpalanog sa mga sentimiento o kabalaka sa pribadong sektor, labi na sa naapektuhan nga mga pamatigayon sa gipatuman nga quarantine restrictions. Sa iyang privileged speech, gipadayag ni Soco, chairman sa Committee on Commerce and Industry, nga adunay mga pulisiya nga gipatuman sa nangaging quarantine risk classification nga dili na mohaom sa kasamtangan nga kahimtang karon tungod kay apektado na kayo ang mga empleyado ug mga pamatigayon. Niauhag ang Hunta Probinsyal sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ug ubang policy makers nga i-review ang mga pulisiya nga gipatuman niini. I could feel really the effects of this policies, which to me, at this point in time, Madam Chair, is already very restrictive. It is no longer adept to the times, especially that we have already been in this pandemic for almost 2 years. Meaning to say, kung sa apply before, may no longer apply now. Grabe na yung kaluwi ang ato ang mga kaigsunan. There has to be open-mindedness already of our policymakers, including this body, as to the current state of the businesses and our workers. Si Soco usa ka magpapatigayon sa wala pa mahimo nga board member sa ikaunom nga distrito. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo.